Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kailangan mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM among nasabkan ng pagadapiton sa pagpamatib sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magkapakatod sa tao nga to sa kaluwasan. O dinang iniwalagad sa kanino ni Evangelista Brother Heramuhinis Magarayo magapanginaot nga nagapagpalo na nagamustag sa tagsa niyo ka mga likuranan o bang sa bisang tagsa sa mga reducets aron sa ingon namin magamit sa paggat nga pamina ni hiyo nagaron sa pagtunatos magamaturan puro lamang mga nagasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man mga referensya nga mong pagkabasahon ka nalero sa pako ng Biblia. O ginang tulungan noon, mabata niyo sa Sibihan's Power Radio, matagadlaw kita nga matagabi sa Domingo kita, sugod la City, Bulong, Tadhangtod sa 8 sa kagabion. O sa Radyo Ultra, bati usab ang programa, magsugod sa 10 Bulong, Tadhangtod sa 11 sa kabuntagon, o sa Waygurat Radio FM, Balingasag. Mabati usab ang programa, magsugod sa 8 Bulong, Tadhangtod sa 9 sa kagabion. O ginumasab sa Teleradio RPN, sa matag alas 12 na natingon sa launa sa kahaponon mabati ka na matag adlawng Domingo. O dito sa Visayas area o sa pulo sa Mindanao aduna na kitay 22 ka mga istasyonan diin gi-suportahan sa tanan nga mga kaigsuonan sa pagtulon ang PBCM. O gini nagaron ikaw panatuban pa nga mga ministro. Sa gabon mga igsoon, kumusta? Mag-iuban ka ninyo karon, Evangelista Brother Hernaldo Pipe. Akong mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw karon. Ngayon usab akong mga pagpasalamat kauban sa bando sa PBC Evangelical Group sa labida sa Executive Vice Reverend Charlie Rinyo di nang yang pagdumala kanunay nga buo o tibok o yung usab sa pamilya ako sa mga pagpangamusta Madam Gaga sa Napikas o sa iyang tibok pamilya o sa tanan nga mga nagpaminaw karon. Ang mata ko sa kanyo ako ng mga pagpangamusta karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa igsoon pa nga mga ministro. Kumusta ka ninyo mga kagilanog mga kakigsunan kinisab si Brother Romira Macamos katambayan karon sa pagkatog kaninyo sa kumuturan aron makapadangat kanato para sa kaluwasan o karon magpangapam sa pagkaministro. Kumusta ka ninyo mga kagilanog mga igsoon kinalagad sa kanginan Evangelista Brother Jesse Magarayo nga mga usa nga magigubang nga taknaron sa pagpadayon mga kaigsunan ni balik ko kamo kang Heramuhinis Magarayo sa pagisgot sa tibo. Ang tema natong pagisgutan karon mga kagilanog mga kaigsunan ang kabahin ni tungod sa padayon magyapon nato pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindillo tungod kay kanunay gid siya nga mo kuhit sa mga ministro sa pagturon ang PBCM. Ang ubang nga mga isyu niya gitubag na nila sa ato Executive Vice President Reverend Charlie Rinyo o ang ubang po nga mga topic ni Mitchell Bindillo manihatagan po nato o pagtubag. O ang ato mao lagi nga tungod kay ang kagawang nata sa nasod nga dunay kagawasan kay relatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 itagan tag freedom of speech itagan tag freedom of religion mo nga may katungod ang matag-usa sa pagpadayag o katungod pod sa pag kung atake katungod pod sa giatake ang pagtubag wala na ara nga sistema. So ang mga ministro sa pagtulon ang PBC ay buhat gami o kinsay mokuhit. Ay, sige magkuhit sa Mitchell Bindillo, sige pumig tubag po sa iyang kuhit, sige pumigsagan sa iyang kuhit, sige pumig kuhit dito sa iya counter sa iya pong pagkuhit sa mga, pero ang among kuhit kanos man nga masagang ni Mitchell Bindillo nga pag-abot na among kuhit sa dang basla na mo ang among kuhit mo ang mga pangutana o gamo man buwan dito niya motubag bagod sa mga pangutana na dili na atong tanawon ang gingon sa balaang kasulatan daan pa may mga uban. Ano man nga, bago pa nakasunod niya itong programa, ano man nga inana ang sistema nila. So, at naman din ang doktrina, muna gingon sa balang kasulatan nga, si Apostol na si Pablo nagsulat ng daan, sa ilang kapanahunan sa pagpangalagad, butang nga ilang gituhan, butang nga kana ilang ginapakamatuod, butang nga pagtulunan nga ilang mahimutangan, pagkuhiton kana, pagilabtan kana, dili kana nila pasagdan. Dili nila na ikatugot, nga dili nahatagan nilang pagtagad. Nabasa balaang kasulatan, Brad Rome, kung natong basahon ang nakasulat sa Biblia? Doon na Brad Macarayo ito lang pagbabasahon kini nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 13 kapitulo 14 bersikulo 16 naging din busayan ninyo tugutan nga panamastamasan pagsulti ang gipagamayon ninyo. O busa ingon nga dili patugutan nga
panamastamasang pagsulti ang mga butang ginapakamaayo ninyo. Busa padapatag istorya, atake man, buhaton sa kaatbang, sa panahon sa mga apostoles, kung doon pa sila i-registisyon sa unang kapanahonan, wala, grabing tinubagay na sa ire, mula na nga sistema. Kaya kung doon ay nagsulti bato ka doon na, munig ingon nga panamastamasan pagsulti, doon na matugutan sa tupab. Pag-atakihon sila, kung ining panahon na karon, nasapon pa sa panahon sa mga apostoles, na naay telebisyon, naay rejustisyon, so itong rejustisyon, kato sila, katong tanan na nanamastama sa ila, nangatake sa ila, nangilabot, nanguhit sila, tubag, tinubagay, grabe sa iri ato, kung niya ito nahimutang ini karong kapanahonan na to. Na, daan pa atras na punta dito sa nakasulat sa daang tuwon sa panahon sa una pang panahon sa wala pang atong Ginoong Kristo. May prinsipyo gapon ang mga katawan sa Dios daan pa sa unang panahon nga sa ilang kaugalingon na sila sa matang ba nga maghulat lang. Di po sila maghilabot o po sila hulabte. Pero hilabtan sila sa mas prinsipyong Pablo dito sa blagi na hitabo ginang tinubagay. Naaba sa Biblia, Brad Herman, nga gingon sa Biblia sa ila pang panahon, daan pa nila ni David ug sa iyang anak nga si Solomon sa Proverbio 1:8, kana Solomon anak man ng Haring David. Una si Haring David, yung anak si Solomon naabagid sa iyang prinsipyo nga dili sila manghilabot ko ng iya pang isig katao, wala po manghilabot, doon na ba pahayag niya anak bisan pa sa iyang mga sulat na aba. Doon na, Brad Macarayo, Proverbio Kapitulo 3, versikulo 30 ang atong pagabasahon. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung sa wala manghilabot kanimo. Minsan mo na nakasulat sa balaang kasulatan nga giingon sa pagpahayag nga kung ang tao gani nga wala manghilabot na dili po na mahilabtan nga naman o wala unsa may hilabkuan nga wala man ang manghilabot pero manghilabot gani muna giingon nga mahitabo gid ang lantugi nagpahayag ba ana bisan pang si sulat ni Solomon sa iyang pagpahayag Brad Jisrael Na, niyatang basahan diri sa nagkasulat sa Proverbio Kapitulo 25, versikulo 9. Niyatong basahon. Sa pakiglantugi, pakiglantugi sa imong katulod, uban sa imong isig katao lamang. Ug ayaw pagibutyag ang tinago sa ubang tao. Busa, ayaw panghilabot. Dingon siya kung sa imong isig katao, wala manghilabot siya kanibo. Pero niingon po, pakiglantugi sa imong katulod, uban sa imong isig katao. Busa, may tamo gid ang lantugi pagbahagi pananglitan tinubagay. Tinubagay sama sa among gipahayag niya atong miaging Domingo. Nga si Pablo, doon ang sistema niya nga musod sa sinagoga. Nga gani gibuhat niya tulo ka semana nakiglantugi siya pinasikan sa kasulatan 17:1 ug 4 sa buhat. Nga pag-abot mo dito sa 17 nga kapitulo sa buhat bersikulo gipahayag nga gitulaan nato miaging Domingo ato lang isamaras gingon sa nakasulat sa sa buhat 17 bersikulo 16 ug antong bersikulo 18 nga doon na po lantugi nga iyang gibuhat nga akto harap-harapan nga lantugi inana nga sistema ngunang gini Pablo sa unang Timoteo 6:11 pakigdugmo sa imong katungod uban sa imong isig katao. Busa, naadya ang mahitabo gyud nga mga pagtinubagay. Busa, dili kalikayan, muna gingon sa Ecclesiastes 1:9 ang namaog ka na tumamaugma. Busa, kung gitagna man, kung naana sa panahon, sa una pang panahon, hangtod na pag-abot sa atong Ginoong Kristo, gibuhat na, niini pong panahon karon dili malikayan. Busa, sa side sa mga ministro sa pagtulong ang PBCM, ang sigig pangit mo Mitchell Bendilio. Pero, kami kung mutaba, dili na mo ingon, kung na may pasuna, wala pa nabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, diplastar sa namo ang prinsipyo nga muna gisunod na mo diya sa balaang kasulatan. Ingon ana dayong stand sa mga tao day sa Dios. Daan pa sa unang kapanahonan. Busa, sa muning panahon na po karon niya, ibabati na to ang gipahayag ni Mitchell Bendilio nga murabag kung siya musulti, murag pabor sa laha, una murag dili siya makabuhat mas iyang gisulti.
Kung siya pasulti ang diri sa amo, ay kami namatang sa pagkamagawalo ato lang paminawan ng iyang gisulti. Kaya di natin pasukad ang iya karong gisulti og kini iyang gisulti, mubuhat ba sa iyang gisulti. Ya, paminawan na to. Palipot sa putis na ako may pagdayit. Dahil kung nakukuha na nila. Kung ako atake. Oh. Ha? Matod pa na niya, daigol bagod ko nila, ana. Sige, sama kang daigol lagi sa mga ministros mo sa iyo. O ipakita asab sa imong kaugalingon nga ikaw, takos ka daigol sa mga ministros mo sa iyo. Asa may pagdaig ka na nga, magsige magpangilabot sa mga ministros mo sa iyo. Bahati man nato na pag-abot sa unahan garong. Kung ikaw pasulti ron, kami sigig paratake. Sa imong kaugalingon, kung kami tagaan na mong pagtubag imong gisulti, Munay ginyo sige lang may pahilabot. May lang di ka na manghilabot sa mga ministro sa Busay, pero kami naman ubang. Moingon ka, sige lang pangatakin ni sila nako. Dinaigon mo ko nila kami, o naghuwat ka man ipagdaig sa mga ministro sa Busay. Buhata ang maayaw ka sa Busay. Ayaw pagbuhat na masige ka pangatakis mga ministro sa Busay. Muna igatake, niya daigon. Ay naunsa man tao ka, pagsiyoy. Nanihan ta. Pagdaman ta kayo nindot ni. Kung siya ay pasultihon, matod pa na niya. Sige lang ko naman pangatake. Ibalik na mo sa mga galingon, ikaw. Nagsulti magkana, di ka mangatake. O sige buhat ni mo sa imong programa. Nagawit ka naman mga ministros mo sa ugang-ugang relihiyon, dili na ilabot. Ato paminawan ha, panahon ta. Muli gingon lagi na mo, kiniramang tawana, nga nagig-atbal na mo, mahilan ni sa galingon niya, ang iyang ramang isulti, di na ko pa nabubuhat. Ato ning paminawan kay nindot ni karon kay iya magininggi sudlan na may problema sa ini. Ano lang? Ato lang paminawan ang iyang gisulti. Matod pa na niya nga dili kamo na sige pangilabot siya dili. Pero tanawa og di bagid tulood ngilabot. Og di gani gi makapabati sa iyang mga gipangsulti nga mga take siya. Muna giingon. Nas mga ministros bisa iman diferensya. Pero kung makababati ka ni karon na kini siya gilaras-laras ang dili pibisoim na mga balughanan giapil sa pag-atake niya sa mga ministro sa BCM. Diya na makita ang katag. O di maging naglabtunon. Paminawan ta. Paminawan na to plaster na to. Gikan sa Katoliko hangtod sa mga Protestante. Gikarga ni mong PBCM. Una unsay sitas gigamit ni Marcos. Ang pagkutana, unsang sulog sa imukawang lamang ang pagsimba. Gigamit ni mong Marcos. Pagamit ni mo ana. Una kay giingon man nila nga kawal ang pagsimba. Sanglit sa ilang pagpanudlo, gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag tao. Ang pagkutana, kay imo man ang gigamit, unsay purpose mo. Nganong gigamit ni mo na? Pag-iingon, kawang lamang ilang pagsimba.
magsimba ka na ako, saan lit ilang pagpanudo, ilang mga pagkadoktrin ng kalagdaan hindi magtao, Marcos City City. Ngayon, gigamit niyo muna, kaya gipapak niyo mo sa mga ministros ni Bisay. Pagkapak niyo mo sa mga ministros ni Bisay, mga abot mga katoliko, mga abot mga protestante. Unya, o ang kada isa, mayroon pagtuwag na ninyo, di mo, muna yung din ka, nabago kayo pagdaigi ka nila. Kung gusto lagi kang daigon sa imong kaugalingon, buha pa, manahimo kang dalaigon. Pero kanang gibuhat nimo dalaigon na kana sa imong kaugalingon, di ba nagtatsar ka? Nga ang pagsimba, dili lamang sa bibisayon. Wa milabot sa uban. Pero ang sahib namo, nagtatsar ka, nag-akusar ka, nga ang amo pagsimba kawang, sa ato papamor sa imo ba? Una, pagkutay na karoon ng gipalas-lalas mo nimo ubang kasimbahan. Una, magpaamot kang daigon ka? Pagoy, pagklaro ba, pagsiyor sa tun isa, ug asa kang napita na imong dalaygon. Ug asa ka tahuro sa imong isig ka taho. Sa isig ka magwawali, nga dili nimo kaparehos nga kauban nimo pagtuo. Bantay imong kaugalingon mo. Ha? Kunay prangkal nga pag-istorya. Tanawa. Inistoryahan pa lang nga daan, babati, witik, labtik na. Tanawa, piti ang hangi. Ha? Ha? Lagi, niya pa yun. Niya pa. Unsay purpose niya nagamit siya? Unsay purpose na nagamit si Mitchell Bendilio kung giilani niya sa dapit sa Dipolog may laki ginsay gikaakbang ani nga mga pastor ang mga ministros ni Bisayem. Di pagin mo santos aning Bendilio sa natams debatig mao na malalid din mao na malalid inisplikaran. O magiging enkwentros mga ministros ni Bisayem. Ya, ato ka ng pamatundaan. Yan ang dot ni, kung sa igisulti niya, tanawa na to. Manong nagamit sa Marcos, kay doon na sa'y gustong palutson. Kanang di pang-atake niya, nga kawang lang pagsimba, kay ang iya ang pagsimba mo hindi kawang, ingon dayan siya. Kutong sa magwawali niya, bantayan gina. Dili magpatagka o bawat anang bakak nga pagpamatuod. Ato na yung pasagdan siya, kay atong pasagdan si Mitchell Bendilio kay ato na yung tanawon di po na to atong pasagdan siya musulti pero na siya musulti ani po na to pasagdan hugong sa po'y tinor sa sinultian niya atong paminawan at nagpaka mayulaki nga nag-iingwintos ni Bisay. Wala dili ko na magpataka ugdawat ko mo sa mayroong balita ko ng bakak na nga nag-ibig siya balita nga bakak atong nung tantari ang gisulti ni Mitchell Bendilio tanawon ta o gano'n ningon siya dili magpataka o gawat sa balita yung bakak kay nga do kisa na magbalas tinuod nga balita nga di bakak do kisa do di ba di pang atake ni mo ang nagkalain-laing mga pundok ato na pibisin kay paano mo sa imuha lagi? Basta kay, doon ay pagsimbang ka, doon na po yung balita nga baka? Muna yung mga prinsipyo. Niya tanawon ta, nung tantani ang ilang sulti, kay para ato na yung mga kwan ba, ato na yung mga tagaan o pagtagad, niya, atong paminawan, ang iyang istorya, nga nag-ingon siya ayaw patagin dawat sa balitang bakak kay katon ang balita niya ay nga safety ta hay mali nga gining-gining nga safety ko mo nga balita o nga asa ni nag-ingon sa unang buwan padayunan ta padayunan sa atong panahon ang iyang
lapis ubang daruganan o gikarga to BCM. O na, unay na. Na nimo na po siya nga ayaw mo patakang dawa sa mga bakak nga balita. Nga naman, katugin ay kulong balita nga safety ta. Asa man na, ay, mao ko tong kasubuan. Mao ko to ang sugo gid kuno sa Dios. Dili kuno ang sugo kuno sa tao. Kay mao kuno nang kawan lang kuno tanan. Pag naa ka susugo sa tao, wala ka nagsusugo kuno sa Dios. Gamit ang unang Juan 5:9. Dahil din na ta. Karon, ang lisara gani kamo ang mga reliyoso nga nagsunod sa programa sa mga ministros PBCM. Nga dili PBCM. Gilaras-laras ang matalain grupo pundo. Usay gisulti ni Mitchell Bendilio, matod pa na diya, kawang tagsimba. Unya matod pa na sa iyang interpretasyon sa iyang mga pagpamatuod lagi sa mga nakasulat sa Biblia. Mo nang giingon nga safety ta. Dito kita sa safety. Muna yung pasabot. Explica siyang wali. Diya sa safety. Asa man? Diya sa... Nasa man? Atong pagtudlo yun. Katong iya sa Diyos. Katong sugo ba? Pagtudlo, pagpamatuod. Nga iya sa Diyos. Unang Juan 5:9. Yan. Adin nila ta. Hain man na pabor. Hain na pabor. Questionon ko Miss Bendilio. Panaayon ako sa mga programa. Mulusot ba ni tumagon ba niya akong result, among buong pangutana. Hain man eh. Ang di pasabot niya. Nga safety. Diharas iya ha. Yaktod pagka-istorya sa iyang pagsimba safety ka. Sa iyang pagwali safety ka. Muna iyang ipasabot, gustong ipasabot. Sa iyang pagwali suportahan siya, safety ang mo suporta. Plus, ang mo suporta sa iyang programa. Pero sa ubang kawan na, ay na, tanahawa gani, minun, nagbuhat-buhat man yung mga ministros di sa istorya. Parang dili mo gawas buhat-buhat. Paminawan ta, nga iyagod mismong, gula sa bakba niya, diha sa iyang mga programa. Bendilio, kayo mo lagi ning gikuwit ang mga ministros ni BCM lagi, mo lagi mo mano, kung wala ka na problema sa uban mong kaatman, sa mga ministros ni BCM, na problema juga. May problema juga. Nga naman, hawo magyukang kuwitong ka ng kuwit na mo, nimo, bali-bali lagi na. Huwag kami masagang na, pero tining among kuwit, matag masagang. Kung mas masagang nimo, tumaga sa programa nito, talaga na to. Matubag ba? Meow? Hain man! Ang giingon niya safety. Nga pagpamatod sa balita ay nas iya. Ang pagsuportar sa programa ay nas iya. Pagsuportahan siya ay dili kawang. Husay pasultihon. Pag-abot ka na kung suportahan niya programa ay nasulat ang ngalan nito basaws lagi. Kaya nasulat ang luwas na. Nga, paminawata. Inisplika na nining nangahas sa pagpikik-atman sa mga ministros PBCM. Nga. Aton, paminawan. Personal. Nagkaroon na yung nakatayo rin ang programa. Para ko ay sohon na ibati niya ang usag ka-obligasyon dahil may katunaran sa pagparat sa kamaturan. Isa ko sa pagpapis na iyo sa pagkapulo o may obligasyon sa katinuan kung masakit sa ugan sa kuwan. Naku na mo kinuha ko kaya kasi nakapapulay ang may karako
pagklaro ba? Kung ikaw mo suportahan yung programa, ang katong nagsuporta sa programa ni mo na registro nilagalan sa Autos Langit? Napaluta na! Ang ubang na programa, parehas ni mo nagamit sa buhat katong bose. Wala ilain na walang gatang silong sa langit. Dagan mo magamit anak question. Naglabas buhat 16, versikulo 31. Tumuo ka sa Ginoo ng Jesus umuluwas ka o natibok mong panimalay. Magamit ang ubang kung programa ani. Nganong, naingon maka ang ilang pagsimba kawang. Ang ilang hangpag, muna ko pautana. Questionet ako na ka, tumagas programa ni mo. Ang tanan na nagwali sa atong Ginoo sa Kristo, pangutana kawang pagwali nila. Pagkaro ba? Kawang ba ginang pagwali nila? Kaya kung kawang, balias mo giwali question. Ngano ba mo sino ha? Ay napagklaro kung tayo mong pabaya na. Ha? Mo lagi na mo. Kisi-kisi lang no. Kisi-kisi. Kotom sa imong likay. Kotom sa imong kalikayan. Kay kining among istorya. Di mo ni kalikayan. Ha? Talawa lagi. Maayos ha? Kung ikaw mawali sa atong Ginoo sa Kristo safety. Ang maminaw ni mo kung suportar ni mo. Ang pangutana. Ang ubang na nagwali sa atong Ginoo sa Kristo. Ngano man. Ginaigon magang tawag ang pagsimba. Lugar mo. Naigon ka na no. Uma. Sa mga nagwali sa atong Ginoo sa Kristo. O niya. Dili ni mo kauban. O niya sa mga religyoso po na nagsunod sa atong Ginoo sa Kristo. Di na ni mo kawang. Naigon mo ka na. Agoy! Muna giingon sa imo laging gisulti balik na mo. Matod pa na mo na istoryahin balite. Kung gusto ka na magsulti balite, sulti na punos balite. Ha? Yaw-yaw na. Ay naunsa mo ka. Muna giingon, may pa dito sa punos balite, magsulti ka, kay safety ka. Pero sa iri ka magsulti, mabantayan ka sa mga ministro bisim sa sa'yo, makunti yung ka. Na! Diya mo ba? Ngano? Murang pagod kumulog ay. Ha? Padagatong eleksyon, bawat ba sa register sa mga ngalan? Nga ikaw, saan mo ka mo? Kisabi? Adios. Pag-aaral ba? Kinasulti ni mo ba ang nasubortas mo drama ni mo na register lang alas mo sa langit? Di ba nag-awat-awat kas gisulti Pablos? Pablo may nagsulti na! Una kasi Pablo may nagsulti na, kapasal ka! Di taraw ko na to, maka sultihan talang mo, kilis bindili o mag-awat-awat mo gamit Pilipos? Muna gingon, paglaro, pagsiyur ba? Pagsiyur ba, i-apply po ni pagmaitahin. Kini ba imong gisulti, i-apply eh? Kini ba imong gingon, paminaw, nindot, ganahan na magiging kumabati anis iri. Ganahan ka kumabati sa iri, ani? Usay, nga gisulti ni mo, kini has ka libutan eh. Na, usay imong gingon, minaw ka, tindot nila ko ni balik-balik sa iri. Kaya parang Ano kay? Sakit na sa ato. Kaya papabutos ako sa nakano, may mga din. Ano sa nakano? Ano sa hapon? Muna ay pataka lagi. Ha? Pag may time, i-apply ang buto sa armas Amerikano magkahanga sure. Ha? Wala kay sure. Oh? Nakapaningulan ka. Ay do, pamutama do. Tumira do. Ang imong ipang-atakin ka sa bahanan do, parehas ra ba maggiwali do? Wala, ang pangutana do. Ang imong manluluwas do, mo pa imong manluluwas sa imong mo pa giwali nga, manluluwas sa imong ipang-atake. Parehas ra manluluwas. Di ba bintahuso kang nako? Ay, pagklaro ba? Ano? Oo, may, kwenta mo pa do, kapasal. Ang gisultis atong Ginoo sa Kristo daan pa sa unang panahon. Si Kristo dunay gigipang-ingna ni Kristo na mayroon musulti pero dili mamuhat sa ilang gisulti. Mayroon musulti. Pero sa gisulti ay di mamuhat. Nabas Biblia ba mo na tanaw na tare sa dalang kasulatan na. Brad Makarayo. Mateo Kapitulo 23, versikulo 1 hangtod sa 3 ang atong pagbasa katong imong pangutana nga susama ba sa kahintang sa ato Panahon sa atong Ginoo sa Kristo. ug sa atong kaatbang lugar karon. 23 uno hangtod sa 3 ang atong pagbasa. Unya mingon si Jesus sa mga tanon sa katawhan ug sa iyang mga tinunan. Ang mga eskriba ug mga fariseo na naglingkod sa lingkuranan ni Moises. 3 punto. Buhata ug bantayan ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Apan ayaw kaninyo pagbuhata ang ilang ginabuhat kay sila maayo rang musulti apan dili mobuhat. Gini tao, moderna. Usay ng Kristo, maayo rang musulti. Apan dili mobuhat. Tanaw tani karon kung kini gisulti niya, mamuhat man gyud sa ini. Ang imong giingon
Mitchell Bindilio, nagsulti ka, nagamit kang unang versikulo, ibe. Dunay kamumot pagpamatuod na motong naa ka sa safety. Seguridad nga pagpamatuod. Makasiguro ka. Pagpamatuod, balita nga dili baka. O na nag-ingon ka gamaton para nimo, nga pagpamatuod ay sa Dios, na ginapabor nimo alang-alang. Suportahan pala, sa programa pala ganida, register na. Ha, register na. Register na ang katong suporta sa programa. Ang di mo suporta, wala marehistro agalan sa masahod sa langit, tanan, kurot. Kay siya na, programa na niya. May naa, gamit, Filipos 4:3. Kuyaw sab. Ha? Kuyaw. Muna yun. Kapag mga tao, nga maayong musulti sa ilang gisulti, mabalik ra po mas ilaha. Kaya di man mabuhat. Kaya di man buhat, musumbalik sa ilang gisulti. Kaya di man ilang buhat ang ilang gisulti. Nabas Biblia ba doon nga, doon hagitaw nga, ang ilang buhat mabalik ra po sa ilang kaugalingon. Doon na Brad makarayo ito ang pagbasahang kini nakasulat sa Abias sa iyang Kapitulo 1, versikulo 15 na gayon. Kaya mo lang ba habulan sa ibabaw sa tanang mga nasod. Yan sa inyong gibuhat, kanino pag-abuhaton sab ang inyong gibuhat, magabalik sa inyong kaugalingon ulo. Tama. Pag igor rin ito musulti, di ito mabuhat, sumbalikan kita sa atong gisulti. Naunay na. Pero tanaw ba na karon sa gabasa raman mo, hindi mo mo kapamatuon, sumbalikan sa gisulti. Pagbuhat sa una, lingkod. Paganawa ang among programa, una tanawa, paminawa, kung sa among gisulti. O kani karon di ba na mo igor na di mo? Manigin na mo ang among bumal, pagsag mo nimo, taguktok yung agi, igor yun ka, bisa pinasaon pa. Tanawa na karon, di ba dapat nis imo? Ikaw naman ikaw naman po mo igor sa imong kaugalingon, ani kaya ang among gamiton mo, mo po mo sultihan. Tanawang tali karon, bebe, tanawang tagay ni karon. Sa balaang kasulatan anway na ta, nagamit siya ni kopya sa nitos Filipos 4:3. Mahiman to sa Apostol Pablo. Kaya tinuod man nga sinugo sa Panginoon sa Kristo, ikaw sa kinsa mo ka. Tanawang wala yung mga sa pangilabot sa ubang nagwala sa Panginoon sa Kristo. Kaya napamo, perminti mo. Kaya naman sa mga mo. Pagklaro sa, tanawag na imong pabor-pabor, tanawag tag imong salutan, mapabor-bura nimo. May tanawag na to. Kung tanawag na to, may kumpletong ta. Kumpletong ta. Tanawag ta. Sa prinsipyo, Pablo, gikopya ng Filipos 4:3. Ang mga nagsuportar sa iya, bisang pas mga karubayan, nagpakailap sa iyong balita, na restro ilang sa basaw sa langit. Gigamit po mo muna sa topa, awag ka stilo na Apostol Pablo. Tanawag na ko doon, awag mo na stilo na Apostol Pablo. Tanawag na ko, ha? Tanawag na mo. Bumati na mo sa ere. Si Apostol Pedro Israel, ano sa ba, gisulti niya bayan sa mga sulat niya, bayan ni Apostol Pablo, kang kinsa naghatag sa iyang magkaugalingon ang iyang kaalam nga mga nga nagsulat siya, bili. Ngayon ba sa Andres na nagasulat sa 1 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 15, lapos tangadto sa 16 ngayon. Ngayon naman sa sunod sa inyong kasing-kasing, katahanan ninyo Sa ikaduhang Pedro, pagbasa. na. Kaduang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 15-16. Sumala sa bisitar mo na sitas, Brad makarayo gingon. Huwag isipan ninyo na kaluwasan ang pagkaminantuson sa Ginoo. Sa ingon usab niini ang atong hinigugma igsuod nga si Pablo nagsulat kanimo sumala sa kaalam nga gihatag kaniya. Nga nagsulto mahitungod niini sumala sa iyang ginahimo sa tanan niyang mga sulat nga sa maong sulat adunay ganay mga butang nga malisod sabton nga gituis sa mga walay alamag o sa mga mabalhimon o kinaya. Ingon sa ginabuhat sa uban kanila sa ubang kasulatan sa pagtuis nini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Sa gibasa, nga naa diha nga giingon nga nagsulti si Apostol Pablo, Apostol Pedro, nga si Apostol Pablo nagsulat sa kaninyo sumala sa kaalam maghatag kaninyo sa Dios. Nga nagsulti na itong nini sumala sa iyang ginahimo sa tanan ng mga sulat. Nga sa maong mga sulat, aduna gani mga butang nga malisod sabton nga ginatuoy sa mga tao, walay alamag og sa mga babalhinon og kinaiya og ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis nini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Busa sa nakasulat sa Biblia, si Apostol Pablo nagsulat sa dili sa kinaugalingon niya nga kaalam, kung dili gihatag kana nga kaalam sa iya nga
Matod pang Pablo, ni Pedro nagsulat kanino Pablo sumala sa kaalam maghatag kaniya. Kinsa naghatag? Anara. Kinsa nagsugo? Kinsa naghatag? Una. Ang nagsugo niya. Nga isulat ang nasulat niya. Kinsa nagsugo niya, Brad Rome, kung ato Luzon ang nakasulat sa balang kasulatan na sa sulat ni Apostol na si Pablo. Ato lang pagkabasahan, Brad Magarayo, kini nakasulat sa unang Korinto, sa iyang kapitulo 14, versikulo 37, nagingon. Kung adunay naghuna-huna, nga siya propeta o may hilas sa Espiritu Homeng, kinahanglan, mag-aala siya, magkinang akong ginasulat kaninyo, mahuay, usa, kasugo di kan sa Ginoo. Musa, ang Ginoo na nagsugo na niya di ay, apa mo tama ka rin? Kinsa ba? Na Ginoo ang nagsugo ni Apostol Pablo, Brad Hillman, kaya tanawang tani ka rin. Kung si Kenneth Mitchell Bendilio, kay atagig na ang pagpamatuhod ni Apostol Pablo, dili to gikan sa Dios. Ang nagamit sa unang Juan 5, versikulo 9. Tanaw na to karon pod sa nagasulat sa Biblia sa Apostol Pablo sa iyang nasulat na nagamit pa sa Filipos, kay ipabor na siya nga ma-restro na, ma-registered ang ngalan sa mga musuporta sa programa sa ato paghiutong doon tay masafety gyud ang katong ilang bayan, masafety pod ang katong kung nga doon lagi sila madawa. Kaya nasulat po ang ilang alas basaw sa langit. Kisa ning Ginoo nga nagsugo ni Pablo nga masulat niya. Basahon pa Brad Macarayo ang Juan 13:13 sa imong pangutana suporta sa gibasa ni Brad Camus. Matod pa ni Ginoong Kristo, katawag kamo kanako nga magtutudlo Ginoo, husto kamo kay mauman kana ako. Busa, si Apostol Pablo di ay nagpahayag, nagsulat sa iyang mga sulat, gisugo sa Ginoo Ginoong Kristo. Karon pangutana, sa mga sulat, sa pagpamatuod, kung si Pablo magpamatuod na, kung masulti na, kung sa'y gisulti ni Apostol Pablo Brad Israel, ato ba mga Apostol Pablo? Dili tamang sulti mahilas o malaway. Nga sa nagasulat sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 4, ayaw ninyo gawaya ang kalawayan o mga sulting bunuan o ang mahilas na gatistis. Mga butang kini nga dili amoy kung dili hinuwa ninyo kini sa pagpasalamat. Busa sa nakasulat sa Biblia, dili bapasan ko mo ang sunod na mga mahilas o mga malaway. Karon ang pangutana, Bo, sa pagpamatuod ni Pablo, nakasumay ka no? Wala ako pangutana, nakasumay ka wala? Ay, pagklaro ba? Nakasumay ka wala? Di, tanaw na to. Pag nakasumay ba? Pag nisumay ka, wala may makuha record sa imong programa. Na, kasubak sa gisulting Pablo na nagpamatuod siya, ayaw ipagawing malaway na sinutihan. Wala no, gibantayan ni mo na no? Nag-ingawas Kristo na nagbawa na ayaw ng sultan pero dili mo buhat sa iyong kagalingon. Sa iyong kagalingon, di nag-apply. Paminawan ta. O sa imong isulte. Paminawan ta. Tama! Kuyaw! Muli pagpamatuod! Nagikan sa Diyos! Muli pagpamatuod na safety ta! Ang pangutana ka rin! Nanambang si Pablo pagpamatuod ayaw paggamit sa sinultiyang mahilas! Do! Giwalin! Gisulti ni Musere! Ang pagsulti naman dito, dili na programa ng mga sulti-sulti na kung dili, nagwali ka! Ang pangutana, yun ang gawas mas mahaba nila! Dinalaman mamati ang uman niya na naay ka gisulti ang gawas anak na portion, gawas anak na statement mo kana. Kamot na ang oras. Dinamati na mo na ikaw nagtuman ba ka ang pagpamatuod mo. Sama ba sa pagpamatuod sa mga apostolos o parehas po ni Apostol Pablo? Nagtestigos si Apostol Pedro nga ang sulat ni Apostol Pablo gihatag nga kaalam kaniya. Ang nagsugo ng sulat, si Kristo. May nagsugo. Usas mga sulat ng gisugo ni Kristo, ayaw pang binastos. No! Kinsa'y gisupak ni mo, una ang Biblia. Wala? Tuloy, gisupak mo. Ang imong gisupak, kinsa'y gisupak ni mo una, ang ikatulo, si Pablo. Ang ikatulo, gisupak ni mo, kinsa una. Kung bilitos, ikatulo ang mo sunod. Biblia. Kinsa ang gisupak, gini mo number 1. Si Kristo. Kasi Kristo mo ay nagsugo na nga ay isulat Pablo nga ayaw tagbagi gid ang mga tao tagbagi mo na pagpamatuod nga ayaw
klaro ba pag pamatuod ka mga imo do. Unang wala si Kulebi pero ang unod ano ka mabuhat. Pagklaro sa mga magiingon pag may time. Apply sa buto sa pusil sa Amerikano sure. Ayaw ng pataka-pataka tira, tahawag ng pataka-pataka din. Nagapag ang lagi. Nakaroon din mo na ta. Usay gisulti. O ido, kung sakto pa, kanang si Efeso 5 versikulo 4, tunanon mo na, kaya pagmanotor mo ng pagburo, di ka ba na sa Diyos, wala klarong tambag. Wala klarong tambag ba? Para ba nga, madahil po kapag, basta sa gamay lang kayo higayon. Sa gamay lang kayo higayon, madahil kas mga gusto sa bisiin ba? Pero kung nalang niya sa hotel yan, mo naman nalagapa. Ibig kayo pagbayad, nagapa kami. Ba? May tanawang ta, Bebe Herman, tanawang na to, mga apostolis. Managkalahi ba sila mga sinutyan, mga lakang, dili. Tanawang na to, bimsa sila mga lakang. Managsama Brad makarayo ang ilang lakang so kuha isa siguro nga ni atong higala, atong lang inong higala. Oo. Atong basahon na ikadawang Korinto kapitulo 12 bersikulo 18. Akong gihanyo si Tito sa pag-anha o gipakuyugan ko siyang igsuon, nagpahimulos ba si Tito kaninyo dili ba na nagawi man kami diha sa murang usa ka espiritu dili ba maura ang mga laka nga among paglakat. Usa ra. Sa to pa, kung si Pablo Mutikan na arong sulting wali na siya ay binastos. Wala. Pero si Bindilio, pag Mutikan, wala ka na pa yung registisyon, ang wali niya, sa gulang na siya ay binastos. Yan o, nindot. Nindot. Tinaon lang o, magamit gali kang Filipos, magamit gali kang pamatuod, na iya sa Diyos, kaya sa guli po sa binastos, kaya di mo na pamatuod niya sa Diyos. Nawa ka rin, nalatos ka. Tanawa lagi. Ang Abdias 1.15, ang imong gibuhat, bumalik sa imong kaugalingon, nadapatan ka na sa imong mga sinuti ba, na nakapamatuod ka sa pagpamatuod sa Diyos. Pero kinahanglan parehas magsunod yan. Kinsay nagsultis Pilipos 4.3, nagsuportahan sa mga kaigsuonan, mayaman to kay seguridad. Tanawa gani ang iya ganing tinambagan. Nagkatuman ka na iyang gisulat sa Efeso 5.4. Wala. Nagkanutan naman ay giingon sa Biblia. Brad Israel ba? Naba sa Biblia, Brad Israel nga. Gayong bisan pas ilang masinutian o sarag masinutian? Oo, niya. Yan bro ba itong basahin sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 1 versikulo 10 din yun. Apan, magayon niyo ako kaninyo, malaigsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Naunta, kamong tanan magsulti sa mauran mo sa kabutan ug sa wala unta kaninyo pagkabahin-bahin kundi mausang inunta kamo diha sa maurang pagina sa pagunahuna ug sa maurang hunahuna. Wala. Do, usa may gisulti do, usa leksyon na nakuha do. Usa leksyon na nakuha sa imong sinutian do. Ug wala ka inukaras wa ka atman nimo nga mga pastor, deres mga ministros bisan inukaron ka. Mainukar niyo ka. Kaya imo hiwi. Nga imo wali sinsaguran nimo usulti nimo. Di ka bakuti do. Di ka bakuti. Maproblema niyo ka. Maproblema niyo sa mga ministros. Sala nimo na eh. Anong isigi nimo hilabot ang ministros bisan? Dinita, muna giingon kung nagwali gani ka do. Ang tambag sa mga ministros bisan mo naglarong pagtambag Para ba na doon na po gayon ba labi? Po kay malabian, oy. Malabian mas mga ministros bisan malabian ka, mahalagan ba? Nalala. Kung magwali gani ka do, una, i-apply sa kanang imong topic ba? Kanang imong tema? Kanang imong gipambasa, i-apply sa imong kaugalingon. Buti mo sabot, walihi pag-una imong kaugalingon. Buti mo sabot, na para na lutuo kas giwali nimo, una pagtuma ng imong giawliw. Una pagtuma ng imong giwali. Kanang sitas na imong gigamit, tumana ang tambal sa Biblia para ang tao kung maminaw, mutuo nimo. Para kung ang tao ba, pag may time, na sila makinaig nimo, bulgon ka. Kung gusto ka mangitang pagdaig. Tanawa na to, binabas Biblia, Brad Herman, na kung mawalita, umahon nimo imong kaugaligo, pagtudlo, o sa kamutudlos, o ba, sa Biblia? Brad makarayo Roma kapitulo 2 bersikulo 19 hangtod sa 22 ang atong pagbasa. Ug ko nagatuo ka nga ikaw magtutultol sa mga buta kahayag sa mga
gingit-ngitan, magpapanton sa mga hungog, magtutudlo sa mga kabataan, kay nakabaton to ikaw sa dagway sa kahibalo o sa kamaturan nga naa sa kasuguan. Nang karon ikaw nga nagpanudlo uba nga nagpanudlo sa uban dili ka usab nimo tudluan ang imong kaugalingon. Ikaw nga nagawali batok sa pagpangawat, nagapangawat ka ba? Ikaw nga nagaingon nga ang tao kinahanglang dili manapaw, nanapaw ka ba? Ikaw na ginginaran og mga larawan, nagapangawat ka ba sa sulod sa ilang mga templo? Tama. O sa ilawasa, ikaw na nagtuwa ba ikaw magtutudlo, magpapantol, magtutudlo sa kabataan? Dili ba usab nimo tudloan? Ha? Ang imong kaugalingon sa 21? Oh. Nagkaroon kung ikaw magtutudlo sa uban, dili ba usab nimo tudloan ang imong kaugalingon do? Natudloan nimo do ang imong kaugalingon do? Sa imong wali ba? Oy, kanang imong wali po pag may time, i-apply sab. I-apply ba? I-apply sab. Para nga, i-apply na lang. Na nakadaig sa imong wali, ng diliyo. O, ang iyang giwali tanan, una, sa iyang gisulti, una, di siya nituman. Pero sa mga gisulti kayo ni mo, tanawa gani, kaya ka mo gamit sa pabor ni mo. Pabor-pabor naman ang imong wali do. Na, nagkaroon, tanawon ta, apautaan na karon. Ang tawag, dili magbinastos, nagbinastos yun. Una, masulat ang imong ngalan dito ba sa langit? Ikaw naman ang una-una na mo, Pilipos naman 4:3 mo inaani mo. Pero ang imo niya, nga naa nito pagtuman, ha? Una, tanawon na to, ang naas, pagka magamit sa termino laway, labi na naswali, pangutana, question. Ang question, bakong question mark, tinira, masulat ba ang alam ba dumi dito sa langit? Ang tao na malaway, dili. Dili yun, Brad Makarayo, at ang pagkabasahan din nakasulat sa Pilipos sa iyang Kapitulo 4, versikulo 3, nagyan. O, binanay ako kanino, usab, tanaod kung masig kauban sa buhat, maunta, tabanan mo kini mga babayrana, kay sila nagpangabuglay, abay kanako sa pagpakailat, sa maling balita uban kang kliyente, o sa tanang uban kong mga masig kamagbabuhat. Kinsang mga nalan, ana sa basahon sa kinabuhi. Busa, naa sa nakasulat sa Biblia, karon, naa mo na gigamit niya, karon, Brad, Josrel, naa ba sa Biblia, Brad Josrel, katong mga nasulat sa basahon sa langit? Naa ba to sila? Okay na ba? O nasulat magyapon o sama sa sisunod lang bindilo? Dala yung kamulagod. Hindi lang musulod sa langit, kundi sa impyerno yang paingnan. Ngayon itong basa diri sa nakasulat sa Pinadala Kapitulo 21, versikulo 27, gayon. Apan din ni wala bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakat, kundi sila lamang nga nasulat diha sa basahon nga iya sa kordero, sa basahon sa kinabuhi. Busa, sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, kayang katugod ang gingon ni Brad Israel nga matod pa niya nga dito paingon sa impierno, wala masulat sa basahon sa langit. Tungod kay naamanggod sa nakasulat pod sa kay di na gani masulat ang imong ngalan sa basahon sa langit. Doon ang giingon sa Pinadayag 20 versikulo 15, ug kung ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan nga nasulat sa basahon sa langit, itambog ngadto sa limang kalayo. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang katuda ay maas pagkamalaway. Mao itong dili masulat ang ilang ngalan sa basahon sa langit. Ingon ana ra na sistema. Nagsugod ta kagabiha alas 7 naman 10. Naka-start ta. Untog naman alas 8 pero nakasugod ta dito naman sa ako ano. Nakapili ta dito naman sa alas 7 10. So muhuman ta alas 8 10. Karon mapatay mga 10 9 minutos. Karon tanaw na to. Sa nakasulat sa Biblia, tanawa gani, di ba ang gisulti ni Kristo, gadunay, dusapon ginuso Kristo, gadunay tao, nga maayra musulti, pero dili mo buha. Kung gusto gani kang masulat do, ang imong basahon sa langit, muna wala mabantay sa suporta sa imong programa, kana imong baba, pataka ka ng ligkas ba? Tanawa ka ron, lumya mo, nakatudlo kasi mo kagalingon, ana. Adios, ito ka na imong kagalingon, una. Ang mo ibo ka, dili, ang naitaw, ikaw mismo. Kaya ikaw mo nag-aral sa Biblia, i-apply po sa imong kagalingon ang naas Biblia pag may time. Para nga
para ba na walay nakasulat sa Biblia ang supak na to? Dili kay agoy, bayan ang musulti, may tao na to. Larga, ganting mo daw tanbuting. Ang pagpamatuod ni Mitchell Bendilio, pagpamatuod kaya sa Dios. Kapag pagpamatuod, galagtuman sa kasubuan. Bumating, di pa sabot dito sa unang Juan 5, versikulo 9 sa explikar. Kaya ang atong pangutana, kini na. Do, kanang napulo kasugo mas Exodo 20. Kanya ang imong kinahan ang versikulo 8-11. Pagbantay sa agaw pangulay. Dami kay napulo na kasugo. Unsa ikasiyang kasugo sa Exodo? Mabasa sa Biblia, Exodo, Kapitulo 20. Pagbasahin nimo, unsa man na sa versikulo 16. Di ba ang ikasiyang kasugo, dili ka magbaka? Nakaroon. Di mo na takaroon. Sa balaang kasulatan, Brad Hernan, kung atong susunod ang balaang kasulatan, sa Biblia, kung nagtuo ka, natumano nimo ang kinatibuk ang kasubuan sa Diyos, o salay malapas, bilaras na ba sa Diyos na ang tanan? Bilaras na ba na kung ang apostoles may pasultihan? Laras ka na, Brad Macarayo, Santiago, Kapitulo 2, versikulo 10, ang atong pagkabasahon. Kay bisan kinsa nga nagabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan nakalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Lampurnas. Karon, ang pangutana karon, na. Do. Niingon ka man yun, gamatong para nimo. Ha? Niingon ka man. Sa Exodo 20 versikulo 8-11. Mao na ang pagtuman sa kasuguan. Ang usa na pagbantay adlaw pangulay. Wala yung pagpamatuod. Nya do gi-apply nimo ng Exodo. Pwede ginoo ba pag may time i-apply sa ang Biblia sa imong kaugalingon. Wala ka mo tuman sa sugo. Pag amo sa kasiyang kasugo nakatuman ka. Kanang gingon ayaw pagbaka. Do kining gisulti nimo bakak ni dili. Tanaw na to. Tanaw ta ni kung tayo pasok. Sok balay ta karon. Pag kini nakatuman ba? Pulo kasugo, paminawa ta. Nga, paminawa na to ang iyang gisulti. Unsay gisulti nimo no? Aron magini mo nito magahantog karon. Nag-inom ka, gamatod pa nimo si Mrs. White converted lang. Kanang converted, dili na magtutukod. Kay matod pa na nimo, converted lang. Ang pangutana, nganong sa uban nimo wali, converted na ba si Mrs. White? Ato galing paminawan, o converted na ba, o ikaw mo musulti? Paminawan pa. Ya? Wala! Ngayon ka converted! O nagkaroon na po, si Mrs. White may nagsugod. O wala si Mrs. White, dili po masugdan ang 70 Adventist. Ang pangutana ka, asa na tinuod na? Katong converted o katong nasugod? Namauna, kanang doa ka pulo, nagibaka ka na. Kaya kung panalitan, tinuod ang converted lang, ang baka, itong giingon na may nagsugod. Pero ang tinuod na may nagsugod sa SD, bakak ang giingon ng converted. Kasi may nabakak, Lumas Bendilio? Natanawa na, o ano, gi-apply na mo ng Exodo, 20 versikulo 16. Ika, siyang kasugod, di magbakak, namakakawa. Nagibaka ka na? Asa ba? Kinaimong giingon ay. Paminawa na to ha? Paminawa na to ni. Talaw ka ni, sokdo na to ni nagpakamay laki. Sokdo to ni. O sa isulti niya. Yaw? Yang di-challenge ang nagkalain-lain ng mga religion, ang mga religious program, mga pastor,
panahon nga si Mrs. White nag-claim siya propeta o siya propeta. Nakalimot ba? Gano, gitubag na nimo ang imong kanang basahan ninyo, gikan sa kasing-kasing. Nagisulat ni Mrs. White, pahinatris. Na ang tanang mga sulat ni Mrs. White nagpaila sa iyang hiyas sa pagkamanalagma. Na ana, pinapakutan na karon. Basahon na dili. Nalumingon mo ka. Iprove ko na ninyo kung basahon. Gana. Aguido. Magiangkon kag wala do, basta gituuhan do sa tanang SDA do sa Mrs. White, tanang masulat nagpamatud sa bulaton usa ka propeta do, counted na do. Kuntada na do sa pagka-propeta do, ayaw may kuwata. Kuwata ang uban na naulat nimo kami ayaw. Ha? Kanang last lang na. Sa pahina sa 61. Ha? Nanaana kanang pangutana 8, pangutana 9, pangutana 8, tubag 8, pangutana 9, tubag 9. Unya, kining lagda, basahon dili. Unya, pangutana karon, nga naman laging lagda lagi ninyo, nga naman laging nagsulti man lagi nire, nga nagpamatud na ang katapusang iglesia, kinahanglan doon ay manalagna. Unya, ang katapusang iglesia, kinahanglan doon ay manalagna. Basahon nga nato ni, last na lang, kay oras na, unsay gisulti, dili sa pagpahig sa lagda. Ya? Pangutana 8, tubag 8, pangutana 9, tubag 9. Sa pahina, sa 61. Ya, sa pagtunan 23. Gano'n no? Pangutana. Unsay gino'n may tao sa bumatod ni Jesus, tubag. Bugna, disunod ni Diyos, ang Espiritu Tagna. Busang katapos ang iglesia, kinadoon mandalagna. Pangutana. Ang hiya sa pagpanagna, gipailabas sa mga Adventista ng Septimo dia. Tubag, oo, si Mrs. White, gila. Nga nakadawat ni hiyasa, ang atong ang iyang nagang masulat, nagibilin niya kanato, nagdala sa matod na ilhanan, nagibutang sa Biblia, usa ka matod na manalagna. Sa tanang SDA, nagtuo si Mrs. White, usa ka manalagna, pag-abot mo do, nituo ka do. Unya, kini do, mato pa nimo muli basahon do, kining lagna do, basahon dili, kisay tagian eh. Kining gikan sa kasing-kasing, basahon dili. Di ba basahon? Kinsaning basahon? Di ba sa SDA? Di ba may ingon magkakawalay basahon? Asay tunod na na. Dahil basahon, wala. Ada, na. Si Bindilyo ni Solte, si Bindilyo na po ni Sopa. Si Bindilyo maoy nagsolte, si Bindilyo na po ni Buking. Gibuking ni Bindilyo, si Bindilyo. Ha? Na magdipanghimakak ni Bindilyo ang gisolte ni Bindilyo. Muna klaro pag-istorya diha. Laktod pagka-istorya. Wa katuman sa ikasiyang kasugo nga ang dili pagmakak, ayaw pagpamakak, pagklaro lagi sa imong sulti, ayaw sa gulig bakak. Para ba dili malapas Santiago 2:10 kung nakalapas ka sa